Judas, Judas, Kapitulo 1. Gikan ni Judas nga ulipon ni Hesus Kristo ug igsuon ni Santiago, alang sa mga tinawag sa Dios ug nagkinabuhi diha sa gugma sa Dios nga Amahan ug gipanalipdan ni Hesus Kristo, mainyo unta sa hingpit ang kaluoy, kalinaw ug gugma. Mga mini nga mga magtutudlo. Minahal nga mga higala, gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga managsama natong naangkon. Apan gibati ko nga kinahanglan magsulat ako dayon aron sa pag-awhag kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga makausa og alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyahang katawhan. Kay may pipila ka daotang mga tawo nga mihilom pagtipon kanato. Dugay nang nahisulat ang silot nga alang kanila. Gituis nila ang mensahe mahitungod sa grasya sa atong Dios aron may ikapasangil sila sa dautan nilang mga buhat. Sa ingon ni ana, gisalikway nila si Hesus Kristo, ang bugtong natong Agalon o Ginoo. Bisa nahibaluan na ninyo ni kining tanan, pahinumduman ko kamo nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto sa kaulahian milaglag ni adtong wala motuo. Hinumdumi nga ang mga anghel nga milapas sa awtoridad nga gitugot kanila ug mibiya hinuon sa ilang puloy-anan, gibilanggo sa Dios didto sa kahiladman nga mangiob ug gigapos silag mga kadena nga dili gayud mabugto tagana sa dakong adlaw nga silutan sila. Hinumdumi usab nga ang Sodoma ug ang Gomora ug ang kasikbit nga kalungsuran nga nagpatuyang sa pagkamakahilawas nun ug sa kangil-aran gisilutan sa kalayo nga walay pagkapalong, silbing pasidaan alang sa tanan. Sa samang paagi usab, kining mga tawhana may mga panan-awon nga nag-aghat kanila sa pagpakasala batok sa ilang lawas ug gibiay-biay nila ang awtoridad sa Dios ug gipasipad-an nila ang mga langitnong binuhat. Si Miguel, ang pangulong anghel, wala gani maghimo sa ingon sa iyang pagpakig-away sa yawa. Sa dihang naglalis sila mahitungod sa lawas ni Moises, si Miguel wala magpasipalang hukom sa yawa. Apan igo lang miingon, "Silutan ka unta sa Ginoo." Apan kini mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang nga wala nila hisabti. Ang nasayran nila pinaagi sa kinaiyahan ilang gibuhat sama sa gibuhat sa ihalas nga mga mananap. Mao kini ang naglaglag kanila pagkalaot gayud nila. Gisunod nila ang gibuhat ni Cain. Gibuhat nila ang sayop tungod lamang sa salapi sama sa gibuhat ni Balaam. Nangalaglag sila tungod sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Cora. Sama sila sa mga hugaw mansa sa inyong mga pagsalusalo tungod sa ilang makauulaw nga paghudyaka. Ang giatiman nila maura gayud ang ilang kaugalingon. Sama sila sa mga panganod nga gipadpad sa hangin ug wala magdalag ulan. Sama sila sa mga kahoy nga dili mamunga bisag tingbunga ug sa mga kahoy nga gipangibot ug patay na. Sama sila sa mga dagkong balud sa dagat. Kansang makauulaw mga buhat nakita ingon sa bula. Sama sila sa nangahulog nga mga bituon gitagan-an sa Dios og dapit didto sa kahiladman nga mangiob. Si Enoch, ang ikapitong kaliwat ni Adan, dugay nang miingon mahitungod kanila. Muanhi ang Ginoo uban sa linibo niyang mga balaan aron paghukom ug pagsilot sa tanang makasasala tungod sa dautan nilang binuhatan ug sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Sila ang mga bagulbulan ug tigpasangil sa uban. Gituman nila ang dautan nilang tinguha. Mga hambugiro sila og tig-ulo-ulo sa uban aron molampos ang ilang tuyo. Apan mga hinigugma, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga tawo nga magbugal-bugal kaninyo, mga tawo nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin, gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala kanila ang Espiritu. Apan kamo, mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa balaang Espiritu. Pagkinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Kristo nga sa iyahang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi kadtong nagduha-duha, luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaluyi usab ang ubang pang pag uban, apan pagbantay likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa lautang kailibgon. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan. Ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Hesus Kristo nga atong Ginoo, ang kahalandong, gahom ug otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.